Gipahimuslan sa daghang Dabawenyo ang mga serbisyo nga gidalit sa nagkadaiyang ahensya sa gobyerno ato sa Grand Ease of Doing Business Fair sulod sa usa ka mall sa Ikulan, Davao City. Giorganisa kini sa Anti-Red Tape Authority kun ARTA. 23 ka mga ahensya sa gobyerno ang misalmot sa duha ka adlawng aktibidad nga gisugdan Martes sa buntag, Mayo 12 ning tuiga. Naa ang ahensya sa DSWD, DOLE ug DTI. Midalit og serbisyo ang PESO, PSA, Philippine Health Insurance Corporation, kun PhilHealth ug Philippine Coastal Corporation. Tape Authority mo ang gitahasan no, sa pag-implementar o pag-monitor sa national implementation on the ease of doing business and anti-red tape. Mo ang Mayo gideklara sa ato ang presidente isip National Ease of Doing Business Month. Kini nang ikaduhang tuig nga nagpahigayon og Ease of Doing Business Fair ang ARTA. Niaging tuig kapin 600 ka Dabawenyo ang natabangan og nasikaso sa mga ahensya sa gobyerno sa susamang aktibidad. Karong tuiga, target nilang makaakomodar og kapin 1,000 ka mga kliyente. Mas napaduol nato no ang serbisyo sa gobyerno ngadto sa ato ang mga katawhan sa mga Dabawenyo. Usa si Rachel Ann Insular nga taga Barfori Heights, Davao City ang mi-avail sa gidalit nga serbisyo. Postal ID ug PhilHealth ang iyang giproseso. This is nice po in terms of convenience sa sa mga tao kay maliban sa convenience siya kay dili po siya yung ato ka god lisod kay di ba ubad kay mo adto jud ka sa office nila. So kani kay mas gwapo siya. Ang senior high school graduate nga si Juliana May Basibasi nga taga Turil, Davao City, Public Employment Services Office kun PESO ang iyang girumbo. Gusto naman gud niyang makatrabaho aron makatabang sa iyang ginikanan. Cashier ang iyang giaplayan ug nang hinaot siya nga madawat na aron makasugod na siya og trabaho, hilabi na nga unang higayon niya kini mga apply og trabaho. Para maka-help lang ko sa akong parents sir kay akong parents manggod kay akong papa is fisherman manggod siya sir. Tapos nag-allowed lang siya niya akong mama is housewife lang po. So kanin nga job kay dako na po kay ni opportunity sa kuha para maka-help ko sa parents niya nang makatigom po kog kwarta sir para if ever na gusto na ko mag-college sir kay maka-college po ko. Ang one-stop shop Ease of Doing Business dakong tabang aron mas mapaduol ug mapahimustan sa katawhan ang klase-klaseng serbisyo sa gobyerno ug dali ra sab ang proseso. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.